Game 2 sa kinamangay diri sa Langtad Naga, Cebu. Sa first game, daog ang Team Karkar. Shout out sa taga Naga o sa taga San Fernando, Cebu o sa taga Karkar, Cebu. Shout out sa inyong tanan. O special thanks sa akong brother nga si Yusuki Liamido. Salamat kayo, bro. Shout out sa akong mga subscriber o sa akong mga viewers. O sa katong wala pa makasubscribe, paki-subscribe sa atong channel o paki-pindot sa notification bell para updated kamo sa tanang mga videos nga akong bagong i-upload. Salamat sa inyong suporta. Score 1 ang score sa Karkar. Serbisyo Karkar. Hari na. Okay. Birahi. Piktusi. Birahi. Grabe. Grabe. Oy, out lang muna. 2 ang score. Pabor sa Karkar. Serve Karkar. Kuha pa. Birahi. Piktusi. Side out ang bola. Score 2-0. 2-0. Pabor sa Karkar ang atong score. Kwarta na. Out ang bola. Na out. Serbisyo Karkar. Hari na. Bola pa. Agoy. Out. Side out ang bola. Serbisyo. Hari na. Buraki. Good. May pagkabutang. Serve. 1 score. 1-2 ang score, ha. 1-2 ang score. 1 sa San Fernando, 2 sa Karkar. Okay. Grabe. Sugamanagan. Hari na. Out. 2 goales ang atong score. Serve. Kwarta na. Out. 3 nakalabaw ang San Fernando. 3-2 in favor sa San Fernando. In favor of Mark. Sa Pikas Team Batman. Pitina. Wow. Okay. Purag na out ang bola, side out. 3-2 pabor sa San Fernando. Kwarta na Giburakan. Guales 3. Serve Karkar. Atay. 4 na ang Karkar. Nilabaw na po ng Karkar. Serve Karkar. Hari na. 5 ng score sa Karkar. Kwarta na. Out. Chin score in favor of Karkar Team Batman. Okay. Taas pa kayo ang oras. Madapa siguro ni sa third game. Hari na. Mayong pagkabunal. Grabe. Oh. Napa. Out ang bola. Ang atong score 3-6. Hari na. Patay na. White Tau. Basio. Score 4-6 in favor sa Karkar.
Serve. Mark. Okay. 5-6 ang score. 5-6 ang score. Kwarta na. Aha. Side out. Side out. Huwag makuha ang bola. Side out. Netball. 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 Di ba dawat? Side out. Side out. Bola sa Team San Fernando. 5-6 ang score, ha. Okay. Kuha pa. Bunalan. Oh, ha. Kuha pa. Budali. Kuha pa sad. Victor C. Grabe. Tirahe. Wow, way patinan. Grabe kayo manawa. Okay. Score. Score. Size Gualis ang score. Gualis ang atong score. Kami bawi. Lingin ang bola. Bunali. Okay. Bawa na. Kuha pa. Side. Score. City. Labaw. Nalabaw ang San Fernando. Trilling kayo nga itong duwa. Mga gahi kayo nga itong mga player karon. Serbisyo sa City. Okay. Tuklo. Kuha pa pero out lang. Out ang bola. Score 8. Labaw og duha ang Team San Fernando. Serve. Patay na. Okay. 9 ang score. Nirally ang Team San Fernando. Ang team ni Mark sa San Fernando. Bunali. Karatiha. Sukmaga sad. Side ang bola. 0 ang score. 0 size in favor of San Fernando. Serve. Grabe. Kanap kay mga ka-vlogs. Grabe kakanap ang serbisyo sa taga San Fernando. Kahit kay serbisyo. 11 na. Hari na. Out. Side out ang bola. Panay. Size ang score. Pabor sa San Fernando, ha. Kwarta na. Wara. Out asad. Serbisyo sa Panay. San Fernando. Kwarta na. Side out. Serbisyo sa Size. Serve. Number 19. Okay. Side pa. Birahe. Ay, kuha pa. Opa! Tay. Tadang mga ukok. Serbisyo sa City. City na ang karkar. Budalan. Okay. Out. Serbisyo sa 11. Last na lang ang San Fernando. Hari na. Birahi. Patay tanang mga ukok. Game over. Daog ang Team San Fernando.